Duha ka balay ang kumpirmadong natabunan sa landslide sa Habonga, Agusan del Norte. Libo ang sab ka magbanay ang apektado sa grabing pagbaha epekto sa bagyong Verbena. Sayron ta ang dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Sara, swerteng nakalingkawas gikan sa posibleng disgrasya ang usa ka magbanay o usa ka individual nga tagbalay sa mga balay nga naigo sa landslide. Samtang libuan ka mga individual nga apektado sa epekto ni bagyong Verbena na nawagan og tabang. Mga yutang milamoy na sa pila ka lane sa kadalanan, mga gapnod nga nangaanod, mga sakyanan nga napuno pa sa lapok og gapnod. Pipila lamang kini sa mga nabiling epekto human nga miigo ang kusog nga ulan hatod sa bagyong Verbena sa lungsod sa Habonga, Agusan del Norte. Gawas sa kadaot sa kadalanan, labing epekto sa bagyo ang kadaot sa kabtangan sa mga residente sa barangay A. Beltran sa nasangpit nga lungsod. Ang kaniadtong mga kabalayan karon nahimong puros yuta na lamang. Kinihuman ang nahitabong dakong landslide dinhi sa barangay A. Beltran sa lungsod sa Habonga, Agusan del Norte. Epekto gyapon sa bagyong Verbena. Usa ang pamilya ni Rodrigo Cortez kinsa swerteng naluwas sa posibleng disgrasya human makagawas uban ang iyang asawa ug anak sa ilang balay. Ug minuto lamang nahugmakan na sa medyahiling yuta lakik mga kahoy ang ilang balay. Mo to nisingkit ko sa akong anak ug akong asawa nga magawas na ta kay masing naay segunda dito may agi sa sa kusina. Pag igor mi kabot diri sa highway pinaskilid mo to nga ning area na pud ang bukid. Mo to nga ang among gipuy-an nakuha jud siya nahandos. Gikonsidera sab nga ikaduhang kinabuhi na ni Aris Digamon sanglit pipila ka minuto una ang landslide nakagawas kini sa iyang balay human gitawag sa iyang higala. Ari nako wa na natabunan na gud tuod. Purot ang mga gamit ang nabili nako short ra og brief. Okay, wa makoy baro dito nagdahik. Nagunang kinahanglan nila karon ang pagkaon og sanina nga masulob. Emosyonal sab namong nakahinabi si Nanay Leonora human nga maigo ang iyang tindahan og balay sa barangay Balingyan sa kalit nga pagsaka sa tubig baha gahapong adlaw. Matud pa sa sobra 70 ka tuig na siyang nagpuyo sa lugar, kato pa ang higayon nga nakasinati siya og susamang baha nga miigo sa ilaha. Sila nalay mahibaw og unsa ilang ikatabang ba mga official sa atong gobyerno kung unsa inyong ikahatag tabang sa amo. Dawato na mo sa ulay sa payan. Salamat po kayo. Sa kabayan sa LGU, moabot ngadto sa 2 ka balay ang totally damaged sa landslide samtang padayon ng ilang assessment sa lugar. Anaasab sa sobra 9,000 ka mga individual ang apektado sa pagbaha o sobra 2,000 ka magbanay. Sagad kanila gihikling sa pagsaka sa tubig baha apan nakabalik na sab sa ilang mga panimalay. Ang pinaka-goal mo ginato sa tanan disaster operation disaster response kay zero casualty. And we're glad nga kaloy sa Ginoo luwas sa mga habunganon sa wala mi do na mga report of evacuees no na mga report of mga need rescue nun pero luwas. Sara, tuloy-tuloy na sa pag-recover ang mga naapektuhang residente sa epekto ni bagyong Verbena. Gani karong adlaw ang provincial government sa Agusan del Norte nagdeklara na nga balik eskwela og trabaho na labi pa nga nakasinati na og maayong panahon ang probinsya. Sara. Kay daghang salamat ug amping mo diha, Cyril Chavez.